Nagpahigayon og preemptive evacuation ang CDRRMO sa mga residente sa Hingoog City, Misamis Oriental tungod sa kusog nga ulan kagabi. Atong sayno ng detalye niini sa live report ni Argil Relator nga manukad sa Villanueva, Misamis Oriental. Argil. Sara, tungod sa pag-ulan sukad pa kagahapon sa hapon mukabat sa hapit usa ka libo ka pamilya sa Hingoog City, Misamis Oriental ang gilayong gipabakwit sa lokal nga panggamhanan. Samtang tungod sa upat ka adlaw nga pagbaha sa niaging bulan, mukabat ngadto sa lagpas 260 million pesos ang danyos niini sa agrikultura ug infrastruktura sa maong lungsod. Gilayong nagpahigayon ng preemptive evacuation ang CDRMO Hingoog ngadto sa mga residenteng namuyo sa 12 ka mga barangay nga naa sa ubos nga lugar ug duol sa sapa Miyerkules sa gabii. So as of the kaninang umaga po, mayroon po tayong 955 na mga pamilya na nandyan pa hanggang sa ngayon sa mga evacuation center. Ang pamilya ni Michael na taga-barangay Odjongan, ikaduhang higayon na matod pa nilang nagtiner dinhi sa eskwelahan nga gihimong evacuation center. Overflow ang tubig ikan sa ibabaw kay grabe mang kuan ulan ni bilen full man gid siya. Motong namakwit mi kay kusog man gid ang tubig gid niya. Nanawagan sab sila og hinabang. Bali kaning among pagkaon namo sir. Daw tambal din sir kay sakitan sa tiyan, laban among ulo. Unta na yung maabot nga mga hinabang, nga mga pagkaon, mga para makapamahaw, paniudto, panihapon mi, kay napiktuan ba mi sa bagyo, wala yung mga trabaho mong mga bana. Samtang, dunay duha ka naitabong pagdahili sa yuta sa Hingoog Claveria Road sa Hingoog City, alauna sa kadlawon kaganina. Hinoon, nagian gilayon ang dalan human sa clearing operation. Tungod sab sa pagbundak sa ulan, daw waterfalls na kining bukid sa kakusog sa bulog sa tubig nga midagayday paubos, hinungdang nilapaw na sab ang tubig sa dalan. Nagpabiling suspendido sab ang klase sa pampubliko ug pribadong eskwelahan sa Hingoog City sukad niadtong Lunes. Samtang sa damage assessment and needs analysis sa Hingoog City LGU ato sa pagbaha sa milabayng bulan, 205 million pesos ang nadanyo sa infrastruktura, lakip ang flood ug river control dike. Sa agrikultura, gibana-bana ang anaa sa 66 million pesos ang nadanyo sa humayan, maisan, sagingan ug uban pa. And out from our quick response fund, nakapagpalabas na po tayo ng 18 million po out from our QRF for the purchase of food and non-food items and shelter materials po. Busa, buot ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na gilayong atimanon ang nagubang flood control projects, ingon man school buildings. New school buildings, critical yun eh. We'll be needing to. So, you come to an arrangement with the LGU. What maybe if you want to do, kung kaya ninyo by administration lahat, go ahead. Kung hindi, patulong tayo sa public works. Sara, sumala sa CDRMO sa maong lungsod na magpabilin ang mga residente sa evacuation center hangtod sa mabalik na sa normal ang lakat sa panahon. Sara. Daghang salamat ug amping mo diha, Argil Relator.